Pre, ako ipakita sa imo ba? iPhone ba nga, di ma-open. Pinalit na ko ba? Ano na ko, pre? Familiar lagi ni. Tay ako man Pre, ha? Imo na cellphone. Ay, imo di na, pre. Tawag ng tagon. Ras. May galing mga piro no. Murag bugnaw kaya. Uy! Cellphone yun. Sakto. Okay, kwarta. Mas hindi kasi kwarta na kwarta. Kape. Nawala lagi akong cellphone din eh. Duh, pinakuha ni. Ilan? Tabuan po sa kapit ni. Teka, kumatanak na. Sakto ka na itong cellphone ang buba, gidyaw. Lagi pagkabuba. Kada yung ba't cellphone yung halon. Halon yung cellphone na yan. iPhone! Sadang iPhone, sada kay kamera. Tinaw kayo. iPhone akong paliton kay Indot kay kuha ba. Mugapo po gamay ba. Bati pa ta, bati po cellphone. Sada tong bati, sada yung cellphone. Isa man nga dagan-dagan. Uy, boss! Uy! Sama boss! Cellphone lagi, boss. Uy! Cellphone? Pwede mo lang tao? Ha? Sige, sige. Balik ko. Boss, cellphone, boss. iPhone. Sige, ganahan ka. iPhone? Hayag yung kamera, boss. Kana, muna akong ipangita. Palit ka, boss? Baguran ako na napalit, boss. Pero ibaligyan ako. Balik kay nanginahanglan mo kong kwarta. Pwede mo lang tao? Be, ako be. Pwede kailang taon, boss. Ang tawa lang, boss. Tingkod sa play. Tingkod sa kay mag-studios na. Uy! iPhone gida yo. iPhone lagi na, boss. Original na, boss. Problema ana kay di mga open. Ay, kabla ka, boss. Dali naman na ma-open, boss. Pwede may baligyan ni man. 30, boss. 30 mil. Okay na kayo na, boss. Negosyable pa na. Tamis. Hindi mo ako kwarta diri. Mangyo pa na 35. 35 kilang hangyo na na. Sino og gini kamera kay iPhone gini? Pero Tinaw lagi na, boss. Dalian na dia, boss. Kaya lagi na ni mo, boss. Okay na ni, boss. masa ihapon sa kato. Ay na, boss. Kaagad man to.
Kalit na magdagan. Sumituhan ko mag-iihap. Sumira na ba to? Problema ani kay di ko kabalong upin ani. Sa kay kabalong upin ani ha? Eh, kato akong amigo, pare. Naato siya iPhone, ingon ani gito yung iPhone. Kabalo to sa mo upin at tuon ko to patudlo ko sa iya. Pangitaon ko tong kawatan na to. Fix ito. Kuwas ko gatas. Kanten, ang kitaan ko na. Re. Makalap, re. Pre, ano ka pre? Oh, naalay ko pre kay ako'y pakita sa imo ba? Ano pakita mo sa ko pre? Ah, maka pre. Hindi na makagat sa lagi. Piamon ka. Pangita na ko ang kawatan ko. Sipon. Wala ko cellphone. Wala na ko sipon pre. Oo. Pre, ako'y pakita sa imo ba? iPhone ba nga? Di ma-open. Sinalit na ko ba? Ano na ko pre? Pamilya lagi ni. Ay, ako man ni pre. Ha? Imo na cellphone. Ay, imo di na pre. Ah, sige pre, imo na pre. Tulog pre. Gusto kawat ba? Ay! Nabalik na gid ang mga cellphone. Ay! Maka-TikTok na gid ko ani.